Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo sa tanan. Sa pagsaulog ta nining Santos nga Eucharistia, ato sa bihalad ang atong mga katuyuan o kining mosunod nga mga prayer requests. Nagatigom ta sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Mga igsoon human sa 50 ka adlaw diha ang atong Ginoo ni balik sa kinabuhi na nabanhaw siya, nagpamatuod nga ang Ginoo mas gamhanan pagidi ay sa sala, sa dautan, sa kangitngit ug sa kamatayon. Karon ang simbahan nagsaulog sa solemnidad sa Pentecostes. Suma sa gisaad sa Ginoo, mikunsad ang Espiritu Santo sa mga apostoles uban sa mahal nga Birhen Maria. Dihay nagdahunog nga gahom ang katalawan ug ang kahadlok sa mga tinun-an napulihan o nabalhin sa kaisog o sa kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Aron maandam tang muhalad sa Santos nga Misa, mga igsoon, sa makadiyot diha sa kahilom sa tubang pagpaubos, atong angkunon ang atong mga sala, patok sa Dios, sa atong isikataw o sa atong kaugalingon. Inu
kaluyan mo kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Nanahil sa iyong mga tao, hindi sa yuda. Ginoong Diyos, langit kong hari kasamahan, makagagahon sa kanan. Nagsimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayon kami kanimo, tungod sa iyong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, tungtunganan sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo, sa amahan, dawatan, ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang daming handog. O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Diyos, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostolis. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentekostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit
may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin. Ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita silag daw mga dila sa kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagalaing-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagalaing-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsia, Media, Ilam, Mesopotamia, Judea, Kapadosia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya, duol sa Cyrene. Ug uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo, ug may pipila pa kanato nga taga Krita ug Arabia. Apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Daiga ang Ginoo kalag ko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Kon imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila, og mubalik ngadto sa abog. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila, ug mabag-o nimo ang naong sayuta. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong isugilon, malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu,
Espiritu, ug bag-uha ang naong sayuta. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Busa, kinahanglan hibaloan ninyo nga ang tawo nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Jesus ug walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maorang Ginuuha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin apan usara ka lawas bisan kun nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu, o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Umari ka o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langitong silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipayng labing hingpit, sa kalag kalanong tamis, binating dinapit. Pahulayanan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. Ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kung ang tao wala sa imong grasya, kawad-an siya kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali, ang nahisalaag tultuli, ang matiga humuka, ug ang mabugnawon nga kalag inita. Ihatag sa nagtuo kanimo ang imong pito ka gasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langitnong kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sud sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan
kay nahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudeo. Unya, mitungha sa Jesus, tataliwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus, mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa mahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihuypa niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasaylo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Kung maayo kay ninyong pagpaminaw ang mga pagbasa, ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa buhat sa mga apostoles, ug ang ikaduhang pagbasa, kinutlo sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga Corinto ug ang sekwensya, dili na ko kinahanglan pang magwali kay ang maong mga pagbasa tinaw kaayo yabasig unyag muwali ko malubog na hinuon ang maong daghan nga balaanon nga mapagbasa. Apan linamdagan sa Espiritu Santo ato lang tagaan gamay nga inunta pakapin sa mga balaanon o maundanon kaayo nga mga pagbasa sa pulong sa Dios. Ang Pentecostes literally is 50th. Diin ang mga Hudiyo human sa kasaulugan sa pagsaylo, inig human sa 50 kaadlaw magsaulog sila sa Pentecostes. But for us Christians, Pentecost is the celebration of the outpouring of the Holy Spirit as promised by the Lord Jesus Christ to the disciples and the Blessed Mother Mary. Mao nay gitaho sa atong unang pagbasa. Nga human sa siyam kaadlaw nga sila naghuwat suma sa saad sa Ginoo nga ang Espiritu Santo ihatag niya kanila. Nahitabo gyud nga dihay mga dawdila sa kalayo nga nanugdon sa mga sa mga tinun-an ug sa mahal nga Birhen Maria. Nga niadtong tungura sila giharian sa ilang kahadlok ug katalawan. Mao bitaw tong nagtigom sila sa kwarto kay nanghadlok sila sa kadaguan ug pangapunuan sa mga Hudeo. Apan sa dihang gilamdagan ug miabot ang gahom sa Espiritu Santo, bisan sila nagkalain-lain og mga pinulungan, apan niadtong tungura nagkasinabot sila sa ilang sinultian. And of course, this is an allusion or kanabang murabag kanang pag-debunk sa nahitabo sa Tower of Babel kung mahinumduman ninyo. Unsa may istorya sa Tower of Babel? Ang mga tao gud niadtong panahona hilabihan ang ilang kahambog ug ang ilang garbo nga buot silang maghimog turi nga labaw pa sa langit nga kabuto nila ang Ginoo labaw pa gyud sa gipuy-an sa Ginoo. Unya nahimo to, it was because of their arrogance and pride. Ug tungod niadto ang Ginoo wala mahimuot, mao nang gilibog sila sa ilang pinulungan ug sa ilang sinultian. Na atong mapamalando mga igsoon nga when there is arrogance and pride, then there will always be disunity among people, the community, in the family, or bisan unsang mga pundok. Basta naa ng garbo ug ang pagka-arrogante, mga igsoon. Kamo, nasayod ko, nakasinati mo ni Ana, mga igsoon. Ug mao na nga, ang watong unang pagbasa, nag-asoy ka na to, nga isip ta mga Katoliko, Kristiyanos, mga igsoon, sa adlaw sa atong bunyag, atong nadawat ang Espiritu Santo kay gibunyagan man ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Then our body becomes the
temple of the Holy Spirit. The body is infused by the Holy Spirit. Ug mao na nga kung atog yung pangayoon, labi na naatas mga panahon nga dunatay himuong dagkong mga desisyon sa atong kinabuhi or every day, seek always the guidance of the Holy Spirit. Kay mao nay giasoy nato ron sa sekwensya kung unsa di ay ang Espiritu Santo diha sa atong kabugnaw, initon taniya sa kadasig. Diha sa atong katapulan, dasigon taniya kanunay diha sa atong pagtuo. Diha sa atong kamatayon, siguroon niya nga di ta mahadlok kay ang atong kamatayon sinugdanan sa atong kaluwasan. Kanindot kamaalamon, kabahandianon sa pagsalig sa Espiritu Santo kanato mga igsoon. Yang ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento, kanindot no kay bisan managlahi ang atong mga charism, managlahi ang atong mga gasa, isip ta mga Katoliko Kristiyanos, apan gipakasama ni San Pablo ang atong pagkakristohanon, ang atong pagkasimbahan sa usa ka lawas nga dunay daghang bahin. Sama ani ring atong TV Mass, no? Naatay nindot kayong magduduyog sa organo. Sus, kanindot, wagin siya magpanuko si brother nga niduyog siya sa atong misa. Yang ato sang mga all male choir, pura buyag, no? Naarbas buhol, no? May kayo ang ilang pagkanta. Yang atong mga cameramen, yang atong crew dito sa Luyo nga sila'y nagmonitor sa atong TV Mass. Kanindot, anay kay nga naman, ang atong mga lectors, maayo kayong nibasa. Kung sa may tumong ani, to evangelize those who are members of the Catholic Church nga in town tungod sa ilang panuigon, di na in town sila kasimba. Huna-huna ragitay ilang mahimo, mga igsoon. Nya katong taong mga masakiton, katong layo pod, no nga wa sila ikapliti o wa sad layo gyud kayo ang ilang balay sa ilang balay alampuanan sa simbahan, mga igsoon. Salamat sa St. Paul nga mga madre kay maom sa ni ilang apostolado evangelizing or evangelization through social media. Pinaagi ni ining ilang gipadangat nga santos nga Eucharistia. Managlahi ang atong charism, ang atong mga gasa apan atong gitampo aron ang ubang miyembro sa atong pagtuo, mga igsoon, makatagamtam sila diha sa misa nga ang Diyos nagpabilin nga nahigugma kanila. Because every time we celebrate the Eucharist, we always celebrate the love of God for us. Mabita na nga, matod pa ni Pope Benedict, love desires closeness to the beloved. Mahigugma gali ka, muipon ug magpaduol jud ka sa imong hinigugma. So kaya ang Ginoo nahigugma man nato, mo nang iyag yung gituyo pagbilin ang santos nga Eucharistia aron sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nahibaw ta nga we are close. We are one with God in the Holy Eucharist. Mabita na nga kung nasabtan pa lang unta ni mga Katoliko Kristiyanos, wag yoy Domingo nga dili nato tambungan nga muadto ta aron makigsaulog ta kay mo bi ni tugon sa Ginoo Vespera sa ang kamatayon ningon siya, do this in remembrance of me. Buhata ni aron paghandom kanako. We are not here to eliminate history. We cannot delete history. Mo na labing tinuod. Ya mo binay isyu sa atong panahon mga igsoon. But in history, we can learn from history. But you cannot delete and erase history. Og ang Pentecost is one history, story of our Catholic faith. Gani, karong adlaw, maingon ta nga, Happy Birthday Church. Adlaw natawhan ron sa simbahan. Diin nagsugod ang kadasig, ang kaisog sa simbahan, labi na sa unang simbahan, sa padayon, sa pagpadangat, sama sa labayng Domingo, the commissioning, di ba? Nga, gipadala ta sa Ginoo, panglakaw mo, ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. And what is the language that we are going to use? My dear friends,
Of course, it is the language that comes from the Holy Spirit, the language that comes from God. Aron nga ang tanang mga tao makasabot sa maong pinulungan. And what is that language? And what is the language of God? The language of God is love. Ug tungod sa gugma, sa pinulungan, sa lingwahe sa Ginoo, mo nang masabtan ka because you are relating, you are communicating the language of God, which is the language of love, mga igsoon. Dili nato malimtan nga sa adlaw sa Pentecostes mahinomdom ta sa gasa sa Espiritu Santo nga atong nadawat sa adlaw sa atong konfirmasyon. Nadawat nato ang Espiritu Santo sa atong pagbunyag, apan sa adlaw sa atong konfirmasyon, gilig-on o gipaligunan gayod sa Ginoo. Aron kita nga iyang sundaw. Nya, spiritual battle biya ni ha? Mga igsoon, kita nga mga sundaw ni Kristo, dili lagi ta manalaw, no? Dili ta muok-ok kundili maisugon gayud kitang mupamatuod sa atong pagtuo sa Ginoo. Ug unsa man ning pito ka gasa, tagmit na ang fortitude. Kanang fortitude meaning ang ibubang kaisog taliwala sa daghan. Na man gyud mga pagsuway di magid nato na malikayan nga kada adlaw the struggle between good and evil nagsige na siya kana bang away basud sa atong kaugalingon. Pero naaman tayo gasa sa fortitude kanang kamaisugon mo nang panahon sa kalisod gumikan sa atong kamaisugon, dili gyud ta motalaw sa mga pagsuway, mga kasakit o mga kalisod on account of our being a disciple of Christ. Ug mo nay makapabulahan nato. Kay naam sa tay kalisod o kasakit nga bunga sa atong binuang. Away labot na Ginoo ana. Pero kung ang atong mga kalisod o kasakit tungod kay kita mga disipulo ni Kristo, mo nay makapabulahan kanato. The gift of piety, no? Kana bang magampo ta kanunay kada adlaw nga ang atong pagsalig sa Ginoo samas pagsalig usas ka bata ngadto siyang ginikanan. Kana bang ang bata muhilak ang gina basta wala na yang papa mangita ang gina siyang ginikanan. Mausad ta. Dili gid unta ta mapakyas mangita gayud unta ta kanunay ug musalig gayud unta kita kanunay sa Ginoo. The gift of wisdom, seeing things, the events in our life through the eyes of God, from the perspective of God. The gift of knowledge, kana bang gigasahan tas Ginoo aron ang tanan niyang mga gibuhat niya iyang gihatag nato gawion ni nato according to the purpose and for the reason of God. Kani ang social media, ang camera, ang cellular, maayom guna siya kung ato na siyang gawion gyud sa tumong sa kaayos Ginoo. Pero pait kay lagi kay daghan kay irong mangumpisal nga prevalent kaayo unsa man kanang cellular nga magsigtan og hubo-hubo mga igsoon, no? Mo nay daghan ka irong naglisod. Apil ng mga hamtong hasta mga bata, hasta mga tiguwang nagsigigtan og hubo-hubo sa asa nang dapita na usam nang no mga igsoon. Mo na kamayo ang cellular pero ana gigawi naman ang sigtan og hubo-hubo mga igsoon, no? The gift of understanding, no? The gift of the fear of the Lord, meaning dili ingon nga atubangan sa Ginoo mahadlok ta, kundi we respect, we obey the laws and the commandments of God. So mga kaigsunan, ining adlaw sa Pentecostes, maayong happy birthday na tong tanan, and hopefully as we celebrate the birthday of the church, we continue to evangelize, we share our time, talent, and treasure for the greater glory of God and for the propagation of our faith. Gamay na lang. At tugong Huwebes, no? Giimbitar ko sa Liloan kay pista nila ni adtong Lunes. Sa ang ilang patron si San Fernando Rey. So naahat kog basa sa kinabuhi ni San Fernando Rey. Kay mo may ilang patrons Liloan. Sa dihang nibasa ko, no? Uy, kanindot sa iyang pagkahari. Kaya nga naman, bisan si hari, pero ang gahom sa iyang pagkahari, he did not abuse his power. He used his power in propagating the faith,
in inspiring His people, that His people will become happy, and ang pag-spread sa doktrina sa simbahan, mga igsoon. Yan, nindot kaayo kay ang iyang gahom, wala niya gawia nga manaog-daog, wala niya gawia nga mamintaha, wala niya gawia nga manika siya, kundili for the propagation of faith, for the greater glory of God, and for the happiness of His people. Mausad ta, ang mga gasa nga gihatag sa Dios nato, atong gawion for the propagation of faith, for the happiness of people entrusted to us, and for the greater glory of God. Happy birthday, church! Mayong adlaw na tawhan, simbahan. Manindog ta, og atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon, pagampo sa katawhan. Dili kita mahibalo kung unsay angay natong iampo. Ang Espiritu Santo nagahangyo sa Dios alang kanato, uban sa pag-agu nga dili malitok. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Alang sa tibuok simbahan ug sa iyang mga pangulo, nga mapuno unta sila sa mga gasa sa Espiritu Santo alang sa paglambo sa lawas mistiko ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Alang sa mga nangatungdanan sa gobyerno, nga ang ilang kasing-kasing, abli unta sa gahom sa Espiritu Santo, aron makasubay sila sa balaod sa gugma, nga gitusok sa kasing-kasing sa tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang espiritu. Alang sa World Meeting of Families, nga pagahimuon sa Roma, o sa Archdiocesan Family Congress, dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod sa 26 niining tuiga, nga unta abli ang tanan sa gasa sa Espiritu Santo aron magmalampuson kining maong kalihukan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Alang kang Venerable Teofilo Camumot Obispo o si Blessed James Alberione SSP, ang founder sa Pauline Family, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Kristo, maghatag unta kanila sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila.
Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Makagagahom nga amahan, dawata kining mga pag-ampo gikan sa katawhan nga gihiusa sa Espiritu Santo nga kanunay nagapuyo sulod kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon, naroon ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Magalang sa nagpusladan sa tibuok santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumasasaad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo niining sakripisyo. Ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop. Pinaagis pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw.
Nining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa ug matuod nga Dios, ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tawo, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Taliwala nining kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagsadya ang tibuok kalibutan, naguban sa mga anghel sa langit, nagsangya mi sa imong himaya, duyog sa ilang, way huno nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala mong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sabag og tunhayng kasabutan. Dugo nga iula alang kanini o alang sa mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatan ni aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Pagtuluwa sa kalibutan na nagtubos ka namon. Pinaagi sa imong krus, kung pagkabanhaw luwas na kami. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad minimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Ning bahina sa misa, iapon nato sa atong pag-ampo ang tanang kalag sa purgatorio. Ilabi na sa kalag ni Father Jovencio Rindon sa kapari.
Kaluy kaming tanan, humua kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria, putlig kasing-kasing uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, Pedro Calungsod, Senyor San Roque, San Alberione, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniyag diha kaniya gihatagan na kanimo makagahom nga mahan dihas kayusa sa Espiritu Santo dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo ta samahan, gamito nato ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Ginoo, ngay maluwason sa tanang dautan, ug hatagi mi kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot ming malawmon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Usaraman ta ka Kristohanong banay, ipakita nato ang atong pag-inig sa unay. Panagdait, manaa kaninyo. Hallelujah.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngayong kalawat kanimo, panipamulong lamang. Mamaayo. Ang lawas ni Kristo, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. magampu kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag. Magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo. Magdugang pagpuos ang santos nga kalawat. Alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, kamong nagnunot niining Mass for the sick, labi na kamo anaa sa kahimtang sa balatian, pinaagi sa gahom sa grasya sa Dios, akong ihatag ang panalangin ug sa matinud-anon nga hangyo sa Ginoo. Claim nga maayo ka sa imong sakit. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pagpailob diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Alang sa pagtampo nga makapadayon ang atong Mass for the sick, 30,000 biya nilang bayranas mga madre. So mahimo kaayo nga mo amot mo, mutampo mo aron nga kada Domingo mahatod kining maong santos nga Eucharistia nila nga layo sa simbahanan ug doon na sila yung mga balatian. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad na ang misa diyang gugmag kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Pakpakan na itong Ginoo. Happy birthday, church! Praise the Lord with all of my heart, with the song of my soul.